Mo na ka mo nagbalik mo din eh. Bulahan mo. Kaya kaon na mo gahi. Gusto lang mo daig-daig gatas. Ang gusto naman sa tao gatas. Mo na mga politiko oy, hukman mo tinago kana nag-corruption, kana nag-ana. Oh, tama na ila. Tama gina ilang amahan. Nanago sila. Kay gidaig-daig man sila silang amahan pod didto nga naluwas na kung mahatag sa simbahan. Na, di ba lipat-lipat? Lipat yun. Lipat na po. Nga, ikaw karon kung dako kag posisyon nga naghatag ka dito, nagsalig lang ka nga naluwas ka. Di ito ini kamatay nimo. Hagbong ka. Hagbong. Mingon ang Ginoo nga, oh naghatag man ko dito, bilyon akong gihatag dito sa pag oh ako niya patukod ana, mingon ang Ginoo. Nya. Kisa imong gitagaan. Amo di problema. Di ba? Di ba sa dito sa taong nagpaubos? Sa ubos? Tama yun. Yung mga naman pare na kung gihatag na nimo sa ila, gihatag na pa nimo sa Dios. Sa ato pa sila Dios ninyo. Ginoo na daw ko nang balik sa imuha. Nakaswerte. Tungod ka dito mo paludon sa patay. Dito ra. Pero tulubago na niya ay namo ana. Ay ano pa apilin na sa nakadabalo na sila. Gisulti sa Ginoo sa espiritu sa kabalo na sila. Gusto dili na sila gusto mamati. Yung mga gahi gina sila ulo tungod sa garbo. Sila silos man sila. Pero kamo naminaw, kamo tanan naminaw. Kung mahadlok mo sa silot, igugmaan ninyo ang Diyos. Kung igugmaon ganyan tumanon yung mga sugo, balaanan ninyo ang iyang gibalaan. Di kay ayaw gamita yang gibalaan nga mahimo kamong halangdon. Ano yun sa mo sala kamo mga pare ni biya sa kamatuoran kay gamit ninyo ang akong gibalaan. Kana tanan akong gisulti nga nasa Biblia. Mana ako nagpasalamat ko sa maayong pastor, pero ang pare ibadlong gyud ug di magpaubos nako. Bana ako pasalamat ninyo. Ay sa una gidaot ko, kinsa ko sa una. Pero pagdawat ako sa espiritu, gamay ra nang isa ka baso, isa ka kamo mismo si saksi. Wala mo nagtuon ako sa una, diri ra man gani ko maghila. Kung nay sakit, nay magpasakit, bug sakit to yung gituhan. Ako may inyong tawagon day patambal. Tama yun. Pero sa balaod, wala ko gituhan sa balaod. Nga ang balaod nga akong gihatag, iyaman sa Diyos. Mo-reflect ko sama sa biton, siya nagamit na ko. Tama yun. Gasuka-suka gani ko sa magtambal ko. Di ba? Tama. Saya ako mag-antos. Mga nga tubig, nagpainom kong tubig sa kasakitan. Ako nagsakit sa mga sala sa mga tao. Ano man? Gusto ko man hinood, ang dili na ko bugas na anak, dili ka init. Ako man duphan, amahan, ayaw sa, kabisin maminaw pa na ako ni pila kahigayon. Hindi man po maminaw, sige nang po ko kantos. Karon isog na ko. Na I'm sorry kayo sa nakadungog, magabi no, ang mata ko mag-istorya no gamiton di akong baba. Dili man ako na masulti sa inyo diretso. Sakit init mong kay na labi maghisgot og pare. Gani. Pero di ay to gikusog, may di nga may gid nga naamo diri ka maniid mo nako. Padidaan ko ninyo. Tama yun. Na ang Biblia. Di klaro kayo. Klaro kayo nga wa ko tinago ninyo kay uban mo muna ko matulog. Tama yun. Wala gay tinago. Hindi makasaksi. No. Di kamo ang buhing Saksi. buhay gid mo nga saksi na ko di kay patay nagsaksi. Sa una. Kinsa inyong aman. Makasaksi mo dito sa ilang ibuhat pag human ng seremonyas. Patay nga saksi. Pahaguros ra. Basi ka na inyong gitugutan diyan ang gitugutan magpakaon sa pan. Kamu mas mo saksi kay naama na sa inyong lugar diri. Nga buutan ba na? Buutan na tanawon. Ako saksi po ko na nila kay gitulisok ka boy. itong po na natin sila dati. Walo jud ko sila ang kuan. Sige lang ay na ko. Pila man ang tulubagon. Ang problema na manapak siya kay ngano man manapak sila nako kay ngano man ako may nagsulti sa tinuod. Diya sa simbahan sa una ako magani sa mag-rehearse diya. Napulihan ko nila. Tama yun. Nagpahimuslan ko nila sa diyang dito na ko sa amahan, wala na sila nangita na ko. Wala bagay suhol. Wala mo po ko nagpasuhol sa una. Sila may nagpasuhol kung na yung seremonyas, tagaan, tag 500, 200. Sila kay libre naman. Antod ka ron. Wala, gikan ko sa simbahan sa una, magani sila kay isa lang ka wisik-wisik nila 500 ako sa una. Ang isa ka bulan na to mang no, 500 ra.
Sa magamit mo na tos pasahe. Oh, karon. Tinood mo na kung gingan. Karon ayahay kayo. Ang dawato na mas na yun si 500 na. Ila, yahay kaya kung mag-Bible up, kaunon pa, dadaan paglitson. Kami sa una, mag-regroup, dami may UR, area of responsibility. Dito, mag-appeal pa kung tanom. Mag-appeal pa mi dito. Mag-appeal pa mi kung sa trabaho sa mga tao dito. Sila, nangada diha. Ayahay kayo. Kabalo na ang mga leader na ako, ay. Kabalo na. Yahay pa si pulis. Sila, makabuti, ready na ang tanan. Ayaw man na, naman na, ito ang pagbalik sa datang espiritu. Ready na ang tanan. Nang gamiton. Ya, suhulan pag balik. Oh, mana ako ang isulti na kay tulubagon gyud na nila. Ano, dili sila mamatay? Matay. Tayo, Ang oy. problema kung mamatay. Patay gihapon. Anak, giun sa ninyo ang akong gibalaan. Ang problema, unsa may imong gibuhat sa akong katawhan? Ikaw makay magbalantay sa karga. Asa na sila? Imo magisiradan ang turel. Di, kaya sila man moagi maglaing dan. Tulisan. Tama yun. Tulubagon yun ay nila no. Himong kamingawan ang iyang balay alampuan. Nato ani gamay atong sibano, gamay sa apil no, pero layo kita gyud ano. Tama. Asa nakatabang ta, nalipay mo, nakatabang mo ginagmay. Lipay yun. Ginagmay kay pobre mo ta, wa mo naghatag nato kung matagaan na lang gidato nako nga ayo na mo tag hatagwan. So sayahay kayo ang mga tao. Basta kamo. Kay pirmi na mo nako kay na mo gikinahanglan ang gikinahanglan ninyo ma-provide naman kay wa may dato nga dili makahatag. Tama. Nya kamo pobre man ta. Wala pobre nga di makapambit nga karon kay ako may musugo ninyo ang espiritu. O naaman ako. Arlene, anto ta dito. Tabangan nato dito. Yun. Mo to nag-vlog ta. Nga nahigilubong tabangan nato no. Tama yun. Ala tabang na gid mo pasagdayon ng mga tao nagpadios-dios nga di ay to sila di ay murag si Herodes. Nagtabang na sila, iniglubong hawa dayon. Ayahay kayo. Ako na makita na ko ay. Yung ingon sa nanaon sa dinro gibra. Wah! Gisulti na ko ang tinuod. Ako ko'y nakakita sa espiritu. Tama. Mo reflect mangani ko masayang panagway sama sa bituon, kabuntagon paglaom sa katawan. Pero katong mga tao nga mga sakit gid ni. Klaro sakit gid ni. Mo na giingon sa Ginoo hait gid ang akong mga pulong. Hait jud. Tuliso ko na ilang mga binuhatan og konsensya. Makonsensya na sila na. Wala mo na konsensya nga nangadato na hinuon mo tungod sa mga kabos. Kuan ang jutay kaninyo, di sila gustong mamati aron kuan nilang jutay mo tuwa gani atong ebanghelyo. Sobra kanila. Na niya katong sulat ni Bawan. Isayas. Lami kayo kanang mo share abi ninyo sa tiyan ta mo mang kanang mo share ani. Kita na naman sa Ginoo katong dapig nato mailhan naman niya. Mo share ani pero nakita mo po sa Ginoo nga ang gisunod sa kadaghanan katong sayaw-sayaw mga bad katong dili maayo mo may nagisundon. Dali katong mudaghan ang views. Mo na gisunod sa kadaghanan. Milyon ang Diyos. Pero karon manapak naman eh. Oh, alami ani kung ipadayag na niya ang gahom sa Dios. Tapakan naman na sila ang mga Kitsa po yung magpadayag. kanong gipadayag naman nato siya na. Wao na to ang gahom niya sa iyang gibalaan. Murag ang mga tao na wala na bisa ang kamatayon. Mo na ingon nga wala na ang panahon, wala na kamatayon. Wala na bisa ang kamatayon. Kumbaga ba inigpatay ninyo diretso na bila. Alabi na nakadungog sa pulong ani. Nakadungog naman sila gusto mamati ako nagtulubagon. Kadumog na gud sila sa ako. Kailan na gud na ako siya nga sinuli ko, tagalampayan ko sinuli do kay ko sa simbahan. Iingnon pa ko nilagbad. Nasunod gani mo vlog na tao, dagay ko gipanday di ako. Nabay buang ing napagikubuang sa pare sa una. Kabag akong ison, ina po buang na ako na pay buang hinon nga nagsultis ka matuoran. Tama yun. Maminaw. Maniid lang unta sila. Kung buang ko, Bye-bye. dili ikaw man ako mga bata eh. Ikaw man, kung buang ko, buang po mo. Oh. Asay buang, nagsige mo gluhod dito sa inyong panata nga dili mo lihok. Mas buang mo, sige kugos-kugos dyan, sige mo amahan na mo, sige mo rosary diya, pero ang kinaiyan niyo, layo na kay Mama Mary. Wala buang. Yung sige kanta. Sige kanta. Ang good. Di ba naanis Biblia, way katungod ka mo awit? Wala mo nagabuhat. Yung sige kanta. Si bit-bit kay Mama Mary, niya ang kinaiya day. Iya.
layo ra kaayo sa Muna niingon ko ninyo, Katoliko ka man, iglesia ka man, mana dito ang katanang kanta, basta nagkahisgot sa Ginoo, iya na sa Dios. Depende sa nagkanta, kung nagbuhat ba. Tama. Muna karon no, ulay pa'y kanta nga gwapo, tukma sa tukon, ganahan mo nagkanta, basig laing sikta. Sila man ang nag-iwag, ang problema ang nag-iwag, gidala man nagitipas mo sa laing dala no. Kamo mga pare, di biyas ka maturan, gitudlo ninyong baka ko. Nagingon kamo dadon sa langit apan kamo mismo dili sulod sa langit gihakot tinon yung mga tawo ngadto sa impierno tungod kay ilang gipatuo nga sila na ang sinugo. Tama yun. Tama. Bulahan tong buta lagi katong nagkabos na dito. Nya magpapandong sa kuha. Ay magtuo nga magbuhat ko sa seremonyas din sa kasal, seremonya sa bunyag la. Wala, magpandong na ko diretso. Una pa rin itong nako gitambalan itong isang adlaw o gahapon. Bata, idara naman, karon kunong Abril, kunong bunyagan. O pa bunyagan ninyo, dong sa wala pa. Yan ingon siya nga, karon kunong Abril, kay magpundo pa sila kwarta, kay kung sa kwarta, mag-ihaw ko. Pwede na, ako na lang bunyagan, ay lag-usba. Bunyagan na ako, umahan anak ko, espiritu. Ay lag-usbang pangalan ha, kay wala man ko'y lagda. Latawanon naman na. Bunyag naman na. Tama. Naay mong pangalan, pero ang problema yung pangalan, naay buhat. Muna kung magbunyag ko, dre, ingnan ako, kanadagko na, tahora inyong ginikanan ha, ayaw pamalikas, ayaw paghukom ha. Ay, ko pakaulawi nga nagbunyag ko ninyo. Tama? Tama Tama gid. yun. Bunyagan ta, pero atong kinaiya. Ginanang ta magbunyag. Sige, tagpanguros, libakira ta. Dagan tang buutan ta. Ginana pa ang pagbunyag sa pare ba, daghan ta mabuutan. Ginandayon tong Mana kung giingon, sige ko gangya sa gina ma-extend pa, pero makulbaan ko kung magkatigulang ta kay ang mga bata. Hakot dyan, isamot kadaotan. Kaya nga naman, dito naman silang panata sa daat, sa pagtulunan, maluwas. Hayay, manggo dito. Kaya basig bad ka, palakpakan ka, okay, maghahatag lang kaya dito eh. Palakpakan yun. Hayay. Palakpakan pag Di wala kas kabulahanan, gidaog-daog. wala gid. Gidaog-daog mo na simbahan, di ba wala? Ayahay kayo. Yahay kayo. Magseminar gani, nigbagting kaon. Oh. Wala gid. Mas maayo gani na kami sa una, mas maayo gani yung seminar sa igi, kaya pero busog. kada bagting kaon. Nga naman sa Biblia, dili na magpatudlo, manudlo pa. Mo ni karon tingala sa wa man na nagseminas nuli, wala man na wa man ay pastor kay bosandig kos pastor, bosandig kos pare. Pero may kuan, paspas magayo imong wali. Malipay gani ko sa mga pastor, kalibutan hon ra man na ilaha, kumbaga nagtuon lang sila ba. Kami ra man mo surrender gani. Kami ra magay magduka sa ka. Kailan na sila nako ay? Sa wali. Trabaho na ko sa kaila, gina sila sa kuha sa unang pang panahon. Gidamgo, gipakita ginako tanang mga kauban ako, mga yung coordinator sa ano niya, suppose ko itong mga trainer extension na mo, pakita ko sa director, pakita na ko tanan. Wala man ko yung daotang binuhatan nila. In terms of kalibutan nun, mga uyab-uyab, wala man po yung kabuangan. Daga lang, anak na, nag-ila. Natawanan ko na. Tao, biya po ko. Tama yun. Tama. Sila hino, nagpagino-ginoo, pa-Diyos-Diyos, da ito, itagpukbo nun. Diyos yun. Magunsa matong limpyo, imong salina. Puti imong salina, pero imong salina gisik-gisik. Ingon sila nga kinalang, at tumanon pa na itong lawas, kaya ang templo sa Diyos, ang lawas. Dili ay! Atong kasing-kasing! Kaya kung ang templo sa Diyos, atong lawas ka nang nag-antos diya nga ka na makililimos, dili din na madawat sa langit eh. No. Gid hugaw man. Kay hugaw. Nya karon kung ano basihanan, nindot ang sanina. Nya kada mga kabos nga wa man gani ipataka sanina. Di mo inot na hagbong. Ana sa kabulahanan, yahay man to siya. Di barong mo ino na malangit dito. Tanaw mo apostolis sa una. Unti mo bungot gani wala ka barbas. Gipamatay gyud ay mga apostolis sa una no. Gipakita gipatay tanan. Kay dili sila gusto nga ma-explore ang kasaysayan ni Kristo. Pamatay gyud ay sila. Nga gipulihan nila, gigamit nila ang pangalan. Kanay naglag. Mo na karon gibuhat karon. Sila pagpatay. Oo. Mo na gibuhat karon ang pangalan na gigamit sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Gigamit lang ang ilang pangalan. Ingon sa ang una biya St. Peter, o mo na ang pangalan ni St. Peter. Diba St. Joseph, St. Benedict. Gibami ang magamit ang pangalan. Mura gigamit po na to ang pangalan ni Kristo Kristohanon, pero wala tayo binuhatan.
Dagan eh. Tinigana. To mga ana ay nisuko ng mga santos ay. Ikaw kuno dili ka musuko nga nagamit nimo pangalan nga sa imong katedral, pangalan nimo Santos o sa imong parokya o sa imong devotion kwintas ang pangalan nimo San Miguel Arcangel o kisa mga santos de yang kinaiya. Tama gid no. Marang. Nagyo sa katuran. Wa gid na Masuko. kuan na sa Basta sa Pilipinas, Pinoy ka na adto ka sa US, tulisan ka, drug lord ka. Kwaon ka sa Pinoy, sa Pilipinas la. yun. Ipapatay pakadiha. Kung si Digong pa ay patira na tama Diyos amahan. Ang kuno. Tama man na kay Digong mo patay siya pero wa ko kabalo kung napo siya tinago. Tinago niya. Samok na kay ang Diyos aman bara ibara. Mo nang ako gid. So mao na Ako- siguro na karon nga ang gobyerno nato samok sa ang alam. kasalan. Oh, gituyo man po na yung mga Away, samukan. sila. Na yung mga sumukan. Muna karon ako gipungan tubod kay ako nahigugma pa ko niya, nagihugma pa ko sa mga tao. Isog kay. Kana dai mo ko gusto na kong patyon. Sa Ginoo. Mo na pinakaisog. Sulay ko. Galing lang din kung gusto kay mudahulog ang kalibutan. Diba sa una, katong payro sa tumba, oh. Gusto lang gani ko ako lay ma-disgrasya kay sa mga tao. Di kapoy ka na nagwali, tangang ba nagwali, hayahay kayo. Kita, naningkamot nga magtabang sa mga tao. Nikabos ta, tungod ninyo, nangakabos kami sa moto, no? Ano kasi mo taghatag gino, sige, itong pamandi. Nga katong gitagaan na to, nag-abot sa panahon, dili nang puto mo tabang. Tama gid. Nakabos sinunta, sige lang. Tabang lang ta, mas maayo nga kita gitabangan kaysa kita mutabang kaysa kita gitabangan. Tama, good. Nga usahay ra ba magtanaw ko ninyo pigado jud kayo ultimo gas wala hatag nagyapon. Tag-anan. Kita ta mo Kailangan. Say mo sudan na lang ginamos pero dito murag paron-aron nagtabang pa gyud. Wala na man na. Tama yun. Ang problema katong dato. Ang ilang gitagaan katong pong mga pare o mga pastor. Tama yun. Wala pasabot except katong mga pastor nga kabos nagtuman na. Pero kinahanglan mo paubos gid sila mo pandong ko mamatay man ta. Ay atong gisunod si Kristo, mamatay ta manghari ta uban kaniya langit. Nagwali man siya nga langit nun. Ipadala na yung espiritu sa pinangga niya sa lugon, yung pakunsan niya yung espiritu magbalik nalipay siya sa pinangga niya sa lugon, nalipay sa man ipadala yung espiritu magdala siya pagkaroon ng magwali nga yuta nun na ay mahabiling buhay. Wala nga nag-ingon ko niyo patya ninyo ang sala. Kaya nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kaugaling lawas. Kung naapan yung garbo, mabugatan mo. Paunahon ta mo dito sama ni Jonas. Bugatan man ka kay pasaanon man nimo tanan. Tama yun. Tama, good. Kung wala na kontento na ana, o sinahan niya ana lang, trabaho lang. Tama. Kung doon isuka. No? O magsakit mo kung balik ka panahonan. Oy, dili ko makaayo oy, kay usahay man kani masakit na to, usahay mo nay sulay nimo ba. Sayang mo pud nga maayo din ka. Tama. Mga tanaw ng palahubog, maayo din pagkaugma pag human inom day Ano na po hubog. dong Balik. balik Kung mas maayo tong dugay kay ngano man gadili na kabalik. Tama. Bug na po. Tama yun. Tama? Tama, good. Wala po na itong masakiton. Dalawa to sa unang masakiton sa una karon no. Ako ang inong inom ta, dili na kay mo inom sila pero sa una why make na ba. Make. Okay, na naman say sakit. Tanawa na uban na nga stroke di ba? Unsa na pero sa astig pa kay sa una murag kinsa. Ano bula lagi ka masakiton ka. Ang problema ana, ang kinaya nimo. Kung masakiton po ka sige po ka pangasaba sige po kag stress kabalo ka kinsay mong amahan. Gitagaan pa kag tsansa nga mobalik sa Dios. Tama no? Tsansa na nimo oy mobalik sa Dios pero lain man imong Dios nimong gitubuhan. Sige mo kang pagyawa. Nagit bitaw Wala gyud kay sa bili. kiton nga sige gyapon pamalingkas. Mo na problema. Basta kamo gibuhat mo bala wala nagpasabot nga ang inyong gilauman na ana. Laom na gid mo. Ang alang ka pagkaugma, tawhanon naman ta, bukaron, tawhanon. Karon nakisulti ko niyo tawhanon. Sa kay pagutanan ninyo binga palaluman gyud dato na. Basta kanang akong ginasulti, kung nakabalo mo sa Dios, nakadungog na mo sa tingog sa espiritu kay Dios, espiritu. Tama, good. Yeah.
Padilin ninyo na ang nagwalidan habang espiritu niya sa Diyos. Na, sige daw. Kami na ako, murag ko ama. Wala ni-reflect. Sa mga panagway ni Kristo. Buslo pagkamot. Danambal. Nagbali nga naas Biblia tanan. Wala. Yeah, 8 minutes lang. 8 minutes lang. Yan naman yung tip dito. Ang meaning ang magtutulo, magbuhat-buhat og sugilanon. Oh. Nagyod. Nana sa Biblia ay. Na. Tayo. Sulat ni Pedro. Kamu na po ni kabalo, ana. So, kung ano man sa... Naon sa manin silang nuli, ibasa may Biblia. Wala ito nagbasa, ay. Nagbasa ko dire, dati Biblia dire. Wala. Ay, dali ay, nakakita na sila na pagbantay ka ng mga tao nga ning labay ni ana na ko ni nagyaga-yaga na sa espiritu. Yaon sa ganito? Pasiluan. Sa espiritu. Wala. Isang maghilak pa siya magdangoy-ngoy. Ano ko, lipay ko karon abot tag 3 years na ko nga pagantos birthday. Nanambal ko 3 aniha isa ka tuig tunga tapos isa ka tuig tunga na pud. Og karon nibalik na sa normal ang kalibutan na nas Biblia. Normal na po jaka na po mga disco balik na pud awit balik na pud normal niya. Pag-ihap 1,335 ka adlaw o ana kinalang tanaw na to ang dagan sa panahon. May nang mo matong giingon sa Ginoo sa una, di ba? Sige kung sa una sumbingay no. Kung moingon kamo magpula ang langit sa kabuntagon ug modag-ong moingon kamo mayo ang panahon. Kung moingon kamo sa kahaponon nga mayo mupula ang langit, moingon kamo mayo ang panahon ug dili muulan. Nya sa buntag kung modag-ong moingon mulaan karon. Mas mayo pa mumutan-aw sa dagan sa panahon. Wala mo ka balo sa dagan sa kalibutan. Di ba? Ano? Kung sa dagkong bagaron mo, ulan ni ron. Tama gyud. Mayroon mo anak, pero mo kabalo sa dagan sa kalibutan. Pero kamo, gilahi mo. Kay, dili kay panahon lang inyong gitanaw, kung dili ang dagan sa kalibutan. Kay daghan na kayong uyog-uyog, mga linog, mga disgrasya, mga anak, dito mo na ang panahon sa kapanahonan. Na, Wa man ginagisgutan sa kung mudalog-dog wala, halok dahil mo, mapay paghipos sa sinalayhay. Dili, karon na daan, hipusan yung daan ang inyong mga gipaglabahan ng mga sanina. Ang nga gihipos mo gilain, nga pauban ako, unya ginatabluan, ginapakaon, sama sa mga karnero, nga nakadumdum sa ganghaan, diin ang turel, nakabalo na kamuasa kamumuagi. Kaya muagi sa gawa sa bintana, mga kawatan o tulisan na. Buti pasabot wala sa balaang kasulatan na ilang isubal, mga tulisan na. Nga dili mo tipon sa pondok gawas sa panimalay, dili iyang anak. Nga mo tipon na to diri, may amin mo share ani malipay yung labi nagmanhi diri gawas sulod sa panimay. Nama? Tama agad. tama gyud. Muna ay kabalaka kung naay dili mo anhin nato, ay kabalaka magpalayo sila. Kay dili man na sakop sa panimay. Tama gyud. Di na mo sakop tipon sa pondok. Kay diri sa pondok manggod sakit panggid kayo ang pag-usab sa tong kinay sa kalibutanon. Pero asay sakit ang kalaglagan sa imong espiritu o ang kamatayon sa imong lawas. Kalaglagan niya. Sa ato papatya yung lawas pinagi sa imong binuhatan, patya ang sala. Karon dili mabugatan ang imong lawas. Muuban man ang imong murag ay imong lawas kaduha pagapilo. Kaya imong lawas nagabuhat, ang imong espiritu nagatuman. Tama? Tama. Mahigugma sa Diyos. Una nga, tanan akong gisulti ninyo na sa balaang kasulatan, dili mo makaingon nga tawhanon kung nakiksulti. Nga, busa, salamat kaniyong tanan, salamat po sa inyong pag-share sa inyong gibati. Ang tanan na agad matuman din sa balaang kasulatan, ayaw na niyo sila hukmi. Kahit sila ang mga walay bili nga bato, bililon kaninyo. Kay base, maagi pa sila kapanahonan, kabulahanan, masakit, magantos, niya mobalik sa Diyos, mauna pa sila kaninyo. O dili makahatag pa sila sa sobra nila, ihatag kaninyo, niya ipaambit na nato dito sa kinahanglan. Ay, ang mga tao nga dili gusto, nako, wala kailan ako, wala po ko na kailan kanila. Kaya ako, nakikimamat o nakikigala ko sa Diyos, ang makikigala na ko, higala po sa Diyos. Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, o Diyos ni Abraham, sama sa inyong gituhan nga Diyos. Busa, tumana lang ninyo, kay ako, mahimo na ninyong igsoon. Salamat og ang kalinaw, mag-auban ka na itong tanan. Salamat. Salamat.